Hello mga ka-listeners, mayong adlaw no sa tanan. Pasensya gyud kay medyo busy na gyud karon ba. Kay nakoy gi-edit ko ba sa muang vlog sa ako ang mga kagrupo ba sa Calcita Biners. Mao na nga nabahin akong oras no mga ka-listener. Pero sige hapon mupadayon gyapon ko sa mga drama no. Tagaan na akong lugar ni nga muang grupo kay kuan. Medyo gilaay po kog sige rag pundo mga kalasin na muna nga vlog mi. Nakasinabot mo nga mag-vlog bigbalik sa muang Calcita Biners. So kuan na-cancel ang uban nga drama no, ang basura ka lang. Pero karon inyohan ang mabati no mga kalistener. So ano mo kabalaka kay kuan madayunon gyapon ako na antod nga mahuman no nya ang matagtaklol sa buwan usa na lang gyud kuwang ani matapos naman yung dramaha mga kalistener. So gamay na lang yung paabot no kay siguro karong mga December 7 siguro matapos na ng dramaha. Abang lagi kanunay nya sa Hudas Redentor murag apsuno na pud nako ni kay na nabiyaan ba. Ay kung pasensya gyud no. Isa lang ta maglangan no paminawan ninyo ang part 19 no sa basura ka lang. Sa pangandoy lang kitang duha naghinigugma. Og karon mga higala sa sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Basura ka lang. Ang daw langit nun Og si Bridget, wa na nako igkita. Ay. Wa baka ko gilipat ay. Pagitaog ko sila. Magpatay kita ron og masakpan ta mo. Ay, gilipat yun tingali ko ay. Mami, asa ka? Gipagita na ko si Masong, ang imong daddy. Nakita to na ko kaganihan nga nikigsulti sa iyang mga kumpare. Mao ba? O katong imong higala nga si Bridget, asa naman to? Basin og tuas gawas. Nagputosyo tingali ka ron, mami. Mao ba? Sige, ares ako sa gawas. At manauna si Melody Iho. Nag-inom kami, mami. Mao ba? Very good. Sige, Iho, ari una ko sa gawas ha. Kay pagitaon ko si Masong. Tawagan ako sa dati Masong. Kimingaw na ka na ako. Pakusiya akong kamay. Bridget. Mingaw kay ko din mo. Mao pa. Unya mo sakay lang di ay kang way plate. Bridget ba yan? Bitaw, oy. Nangandoy ko nga makapasok ko sama ni Melody. Sa? Biay ng asawa ni mo. Bitay na kay nagpuson. Nisugwak na. Bridget. Magkita daw, ma. Okay. Hapit na ba yung mahurot akong alahas o prenda, ha? Ay. Unsa? Hapit na mahurot. Meaning wala ko'y kwarta. Kadit. Si Bragat nanawag. Hello, Bragat. Hello. Hello, Daddy, may Mikey, medyo pitol-putol ang signal na. Mikey, nagkontak ka. Nga naman. Asal ka magkaroon, ha? Nagpangita si Mami ni mo. Unsa? Basig na ito paingon sa siya. Salamat, Iho, salamat. kumare. Bangas ka. Musod ako diri sa CR sa mga lalaki. Masong, hoy! Ang ikog ni Masong ni Bahag. Oy, Bridget. Hello, Ma'am Barbara. Huwag ko ba sayop nga ni Aka diri? Yes, madam. Nakainom kog beer. Hibaw ka na, basta mo inom tag beer, permitang mangitag CR, di ba? Mao ba? Nakakita ka di Masong? Oh, si Sir Masong? Hakman yung parpara. Nagpangutan na. Ako di mo to baga. Nakakita ka ba kang Masong? Ay, naasa CR, Madam Barbara. Bangas ka. Bridget. Nag-apot mo diri sa CR?
Ma'am, bago pag-abot na ako. Nisuod sa siya, sa CR sa mga lalaki. Arang-arang. Oh, mao ba? Madam, excuse ha. Mubalik ko sa sud. Unata ka. Bye! Ha! Nag-apot yun diring mga kanahan ay. Nagataw na nakabiya si Bridget. Salamat taon. Basig nila kaurasap si Barbara. Dili lang una ako nagpahipi Basong! ko kaspultan. Basong! Si Barbara, naapa niya eh. Masong tingog! Huh? Gawas na diha! Ngano? Gawas diha! Niya na, naglain pa niya kuntiyan. Ay, pagmaro-maro diha, naglaing kitang parusun ti karon. Ha? Nag-abot kin mo dires Bridget, no? Naglain lagi kuntiyan. Nagtaguog na. Gawas diha, kay magkamatay ta. Ay, kung lipat-lipata do. Gawas! Gawas na yun! Burburo! Gano ka? Uy, sige, magkapanawag na ko. Ha? Mangano karon? Ikaw no gilipat lagi ko nimo ha? Ikaw nilighot kag yun, di ba? Kasi ako gamay anak imong bugan. Ha? Nilighot kag yun, no? Sa ka ba? Malangkat na. Malangkat! Ang magmananghin pag kunin mo sige magkag-istorya sa ato mga kumari nga naglain mang tiyan ko. Heh! Sapa diha, swerte lang nga wa tabo maabti. Naabtan pa tabo na. Viral gino ta social media ini kay bugnuon ko magito babae mo. Gatos Bridget. Ay paghilom. Oh, na nag-inom na ang mga bisita. Og si Bragat og Melody. Nag-inom sad. Ha? Wow, ha? Hello, Bragat. Melody. Hey! Bridget! Pwedeng maka-join? Oh, sure. Okay ka, Melody. Moinom ka? Oh, yes. Pues, mag-inom ta. Okay, sure. Waiter! Baso! Yes, ma'am. Oh, Bragat. Ang imong baso, bakante na. Ipisa na to, ha? Thank you, mahal. Ikaw pag yun ang unay na. Oops! Oops! Sakto na. Yun na. Adugon ang baso nga dili punon, di ba? Ni apa? Wow. Puno yan. Thank you. Wow. Wow na wow. Blue Label. Gintinubig lang ni mo, Bragat. Overwhelmed kuskalipay. Really? Yes, Bridget. I am so happy. And you, Melody? Sa imong tanaw, Bridget, angay kong malipay? Of course. Tungod kay bulahan ka nga nakabana ka ni Bragat. Pagkaswerte gini mo, girl. Yes na yes, Melody. Swerte kaayo ka. Dili ka magmahay, Melody. Yes! Di yung ka magmahay nga nagpakasal ka ako. Mag-honeymoon ta. Oh, honeymoon? Kinang, okay, ha? Sakto na kini, ha? Ha? Di na natupunan, ha? Di na natupunan. Maragkuang pa man. Oy, sakto na lagi. Tingali ko man na to ginom. Lakaw ka. Hangtod nga, masugatan kang Bragat. Kulatahon siya ka. Saan ka, eh? Sugatan, God. Dili ito maglakaw-lakaw si Bragat ka. Kay makiguban tong Melody. Ha? Makiguban? 294. Makiguban. Awa na, God. Ana. Kanindo trabang kay Melody, ay. Aron ko makalimot ni Melody. Nakahukom ko, bayabing. Bay boyaks. Magpalayo na ko ni Ninapita. Oh, ha? Asam ka pa ingon. Ha? Bay kalay, asa ka pa ingon?
Ha? Layasan mo kining dapita? Asa? Paikaloy! Magpalayo ka din eh! Sakit man gani ang dagom sa bakuna. Ha? Unsa na ka ang udyong sa pana sa gugma. Busa, layasan ko ning dapita. Oo, unya. Kung mulayas lagi ka, asa ka paingon? Agasing-kasing ko nagpangutan. Maoray mo tulo ko asa ang ako pandulngan. Yeah. Ha? Sure di ba yoy? Saman bay, seryoso ka bay kaloy? Seryoso ka? Seryoso ko. Yay. Nya, saman, biyaan na dami mo. Ang magmukuyo mo na ako. Bay kaloy, kalain. Maamong mo sa kagalingon ako suliran. Dili, mag-inunungay ta bay kaloy. Ayaw. Inunungay lagi ta. Ayaw. Ganong inyo mang iamong inyong kagalingon sa kahimtang diri nako. Ha? Sa ta? Sa akong kahimtang. Ganong iamong maninyo ang inyong kagalingon sa akong kahimtang. Amigo, magutol! Sumagod! Ha? Sa diyang, gipahunong ka, gipaundang ka sa trabaho sa barangay. Ha? Lakip usab kami, ni undang mi, tungod kay nakig-unong minimo. Unya karon mamiya ka na mo. Mauna. Hilom di Mauna. Base na lang ba? Sa laing lugar, makaplagan kong akong kalipay. Oo. Ha? Adya? Tagay din. Ano sa naman eh? Hilom lagi ka. Ay, Basin ba dito sa laing lugar? Makita ko ang binuhat Nga. nga dili mantigong magluib. Ay. Kung mao na imong plano, kanus ka man mo biya. hala. Nasa? Agadlanis mando sa kong tiil. Tiil. Ah, tarong na ba? Pagtarong niya ba kaloyoy? Seryoso lagi ko. Seryoso. Unya, kinato negosyo. Nga? Nigo na rubantan eh. Ni-click mo na atong larangan. Saan ni? Padayon lang mo ba? Oh? Kaya ako, magpalayo gi ko diri. Unsang orasa? Ha? Unsang ang orasa? Ha? Ako na yung ipangutana? Unsang ang orasa? Dito makalingi god. Ako na Hapit na las 10. Hapit na. Uy. Wa na ron. Giihaw na ron sa melody ni Bragat. Ha? Ihaw ka? Pwede ba dili mo mag-iskot ni Melody? Ay. Hala, suko na. Bay Kaloy, sorry. Sorry kayo, Bay Kaloy. Sorry kayo. Bragad. Di na ako magtugay. Saan naman ka? Ha? Mulay na ka? Yes, mauli na ko kay hubog na ka. Bugo tao na. Bugo. Hindi ko bugoy. Okay. Basta kay mauli na lang ko. Yatot ka. Ha? Yatot ka. Oh, ano ko ihatod kini mo? Ayaw na, okay na ko. Hindi ka magpatod. Patod ka sa sakinan. Mag-taxi na lang ko. Taxi na lang. Kung mo. Taxi ka. Plito yun. Imo na. Ha? Imo na. Uy, dako rin eh. Gikumot man ni mo eh. Taglinibom man eh. Imo na ka na, okay? Alo, eh. Melody, gitagaan ko kwarta ni Bragat. Dawatan ka ni ha. No? Sige, dawata. Ayaw pananghid na ko. Di na akong kwarta. Olo, uy, plate taxi, 6,000 man ni. Imo na ka na. Wow! Matragod, 6,000? Sakyo, hindi ka nag-taxi. Walang ka na. Ano, ako na lang. Nahubog naman maayos, Bragat. Sakyo, hindi ka nag-taxi. Ako na lang lagi, Bragat. Ayaw piyaing mong asawa, okay? Bragat. Basag din na nas Bridget. Mami! Akong Mami Barbara. Bridget, makalagaw ka na? Okay, salamat, Ma'am Barbara. Pilay gihatag ni Bragat ni mo? Oh, 6,000? Kadako ang imong gihatag niya. Pantak
115 man lang. Sakto na ng 200, uy. Ako na gusto nga tagyan ko si Anang Gantidara, Mami. Bragat, salamat ha. Ato na ko, Ma'am Barbara. Babu! Bye! Oh, tuan ng kanahan nga, Bridget, ay. Mami, thank you kayo. Oh, iho, Bragat. Salamat kayo, Mami. Uy, iho, Bragat. Ako may gihagkan mo. Nga. Lipay lang ko, Mami. Lipay kayo ko. Balik na sa iho. Dali na. Ari ang imong asawa. Dali. Okay. Dana. Kayo di ko, Mami. Uy, di tama. Uy, mga likit ta. Matumbata iho. Derang imong baso, Bragat. Hoy! Thank you, my beloved wife. Melody, hubog na si Bragat. Way kaso mi, kaya ra kay na niya. Yes, of course. Kaya. Thank you. Ay, iho ang baso na buak. Imong giits, ha? Iho. Bayaran ko na. Asaman? Ano na mo balik to sa Galoy? Wa na, iho. Wa na. Balik ka nito? Gito na kong mga mata to. Wa na ni balik. Okay, iho. Ha? Wa na ni balik. Pahuway na, iho. Ayaw na pag-inom. No problem, mami. Libay lang ko. Nga nakikinom na ko nga kung asawa, kagwapa. Husto na, iho. Husto na, okay? Diyaman, Nabay isod ang botilya sa Blue Label? Di apa, Bragat. Ibisi ba? Iho. Pinama ko? Okay, daan ang taxi. Yan naman. Nakainom na ba ko? Saan? Kondisyon ko ron. Zaman, ngayog ka? Kadi mo naman yung paako ni mo eh. Dili ka mo kayo. Kaya mangita ko glaing saka ron. Ayaw pag binawangin, dahil ayaw pag binawangin. Wow, lagi. Nakainuman ko sa kondisyon ko. Huyong na lang na ako na. Kadiyot sa. Maragoy nagtanaw tali siya. Kapoy ni mo. Bahala kayo eh. Kaya ka na. Uy, di mo kakambay. Bridget, Day. Bridget. Janice! Ma'am Barbara. Tabagi si Melody kay nahubog si Bragat. Saan ba na mo, ma'am? Ay, tabagi dito. Aron makapahuway na sila. Maayo gani kay ang reception diri rasad gihimo sa hotel nga ilang higdaan sa pila ka gabi. Mao gani. Ngato na da sa kwarto. Bye, my love, Melody. Musunod ra ko, okay? Gusto magkuyog na ta. Ato na ta sa kwarto. Kasabot ka? Sa kwarto na ta. Tana! Bragat. Dali na, dali. Aray. Ayaw kong pira, ha? Ano di magamuguyong, ha? So, di ka. Manood na tayo sa kwarto. Bragat. Timan niya, ako ang imong bana. Dili katong Galoy. May labot si Kaloy. Pag umalimod si mong gisulti.
sa dihang nipaso kita. Namdom pa ko? Pragat. Sa imong gisulti? Sa tayo sulti mo? Ha? Maangkon ko ang imong lawas, apan dili ang imong kasing-kasing. Sorry, Pragat. But it's okay for me. No problem. Tana. Muadtos ako sa restroom. Musunod ra ko. Okay. Magpaabot ko ni mo, ha? I'm so excited. Kasabot ka? Ha? Okay. Paabot ka ni mo sa kwarto. O ginigsuot ni mo sa kwarto. Atong sa ulugon ang atong kaminyoon, Melody. Ha? Uy, ala. Kasukaon ka na. Suka ko down. Nanong suka man ko. Mabi pala, ubog ko. Ha? Pragat. Sige. Narinig ko. Nagsuka na gid siya. Janice! Ay, day, Melody. Nagsukas, Pragat. Palihog kog limpyo. Ay, dako. Nagpalabi man tao ni Siginom. Ay, nagsuka na hinood. Sige na, palihog ko, ha? Oo, day, Melody. Ay, kinuo ko. Unsay sunod ka mahita po. Pero day, habi ni mo no, bilib kay ko ni mo da. Nakita man ko. Nakita na ko nga miidom ka usab og bino. Pero ikaw pag yun mo'y naghagad og idom ni Bragat. Pero nawa ka maunsa. Daghan ba kag nainom day? Wa ko maunsa. Wa makatandog na ko ang bino. Tugod kay maoy mi patigpapaw sa kung hunahuna. Ang kabalaka o kahadlok. Kung unsay mahitabo karong gabi una. Day, Melody. Hala, tuara, nasuka mo da. Dali tabang nga, Janice. Ay, hala. Don't touch me, ha? Don't touch me. Doon na ka, bog, ha? Bragat in town, pahuway na, oy. Madang itaw ko ang kwarto ni Melody. Dali, sir. Ihatod di ka. Ihatod di ka, dali, sir. Okay. Good. Wala na bisag usaon. Hubog na gyud. Dali, sir. Tuan na sila si Janice ug si Pragat. Melody, asa na si Bragat, iha? Tuan na sa kwarto, mami. O ikaw, ni apa man lagi ka? Musunod ra ko karon. Daghan na batog na inom. Gipalabian man sa nimo iha, uy. Iyang kagustuhan. Tungod kinalipay siya nga nakasal nami. Melody. Nagsuka na siya sa kalipay, mami. Iha. Yun na pa, asa si Daddy? Nag-away na sad mo? Marukoy ba nag-amahan mo? Nagdalag buwisit. Asa siya? Tuwas kawas na ni Garilio. Pasangilag pa ni Garilio. Ngano di ay? Ay, nangita tog higayon atong Bridget. Ngano? Nagduda ka? Wa ko magduda, uy. Duda gud. Nagtuog yun ko nga katong bayhana kiridas imong amahan. May lang kayong mulighot-lighot. Pero, sakti lang. Buabot ra ang higayon nga mahibawan ko ang tanan. Mga tiguang na mo, mami. Kanus aban ang taon mo muhunong sa inyong bisyo. Melody. Giluwas ta na mo.
Melody, naunsa ka pa? Ano mo? Murag nasaba mo. Asa naman si Bragat? Hubog na? Tuan na sa kwarto. Nagsuka na manggani ko, no? Nagpalabi mo sa ginom. Ikaw, Melody. Di ba minom ka? Maragwa ka na hubog. Og ikaw, Masong, puwerte yun din mong pangitag paaging nga malipat ko, no? Sige, kag iring-iring atong Bridget. Kakapoy ba man yung paminahon, Barbara? Nga, nga, no? Dili tinuod, ha? Tingali nagtukag wa ko magkabantay, ha? Basta mahibawan ko lang ang butog usa kahay mahitabo. Wa kay igong ebidensya. Uy, naka-ebidensya. Ilom diha, Masong. Patagang tabi diha, patagang tabi. Daddy, Mami, kano sa man ang taon mo mahigmata, uy? Oh. Inyo pang gisakripisyo ang akong kaugalingong kalipay. Gilahog pa ko ninyo sa tirong. Nga magsigilang gihapon ang inyong gupot. Iha. Melody, iha. Unsay pagtuon ninyo ning akong kahimtang karon? Langit ni para ninyo? Ha? Kung langit ninyo para nako mi, di impyerno ning akong mahimutangan karon. Melody. Ay, salamat in taon. Ay, naabot na gid in taon mi diri sa ilang kwarto. Ay, aray ko. Oy, kabugat ba in taon ni mo, sir? Oy. Oy, dali na, sir. Di ana tadool sa kama. Oops. Ay, aray ko. Kabugat dali, sir. Di ana gyud ta happy ta gyud ta. Ha, di ana gyud ta skilid sa kama, sir. Ay, aray, sir. Oy, maapil in taon kung katumba pa igon di as kama, sir. Melody. Ay, hala. Ginoo ko. Unsa na Sus Mario, sir. Ay, ako naman hinuoy kinubansa di ini. Ay, sir. Sir, taon. Itok mo, tika. Ay, Uy, hala. Nahagbong siya sa kama. Bahala ka diha, ay. Uy, indiritso ka to, kay. Abuang ka. Nakatilaw hinoon ko romansa na. Hapit ko mabiktima. Buang nga. Karon para ba yung taon kung makatilaw romansa? Kung hapit ko madada, kiahak ba yain eh? Paminahon ko ni kanta na mo ni Melody. Akong record sa ko cellphone samtang nagkanta-kanta mi. Dagutan na ka pa. Dagutan na ka pa. Pero ikaw rin naglimbong na ako. Ikaw rin nagtapos ug naguba sa atong mga saad, Melody. Diyos, Melody. Giyaan ko na kininapita. Paningkamutan ako magkalimtan ka sa dayon, Melody. Ubiyan ako.
Nakatuog na sila si Bay Abing o si Bay Buyaks. Tungod sa among lainom. Nanagin ako nilang daan nga magpalayo ako. Gusto sila mo kuyog na ako. Ay lang magkuyog na ako. Bay Abing, Bay Buyaks. Padayon na mo sa atong nasugdan nga panginabuhi. Nga mawang pagpaninda ug larang. Pabuhi na mo ana. Tungod kay ni-click man nga ito pagpaninda. Wa magkuswerte din ni Dapita. Pasilo sa dapit nga kong atuan. Sa dapit sa akong inahan nga si Nanay Jisa. Nanay Jisa. Ang tulad ko dito magpangita sa akong kalipay dito sa Negros. Bantur ako sa terminal. Lipong yun ko na tungkol sa ko na inom. Mingaw na pa ang dahan. Napay mga habal-habal. Oh, si Blackie. Blackie! Blackie! Uy! May kaloy! May! Black! Pahatod ko sa terminal. Oh, terminal? Asang terminal? Para South. Oh, asam di ka, ha? Larga ko ba eh? Asam ka? Langyaw. Palahi sa kinabuhi. Uy, asa lagi ka? Negros. Ari ko sakay sa Tangil. Mo ba? Oo niya, ang yung larangan ba? So ano mo lang na, ha? Naman sila si Bay Abing o si Bay Buyaks. Kaya sinalanay mo padayon, anak. Yay ka. Murag magbuwag ng mga Christmas mosquitoes day. Mas lagi, mosquitoes. Musketeers? Oh. In English, moskitero? Sige na. Magbuwag na din mo ba? Sa pa. Larga na. Yan pala pangayo ni mo para Terminal South. Ang sam ni Sembro magdi amigo. Ikaw bahala ba eh? Tige, tagaan. May mugwa, may musag na. Tagaan din kag 120, 120. Okay. Yan sa man, ito na ta? Sa pa. Ito na ta. Sakay na gani ko. Bitada. Kaya ba bagag unsa kalainan sa motor o babae bay? Motor o babae? Oh. Kung masakay kag motor, inig dool na, muhinay og munong. Atural. Pero ang babae, kung imong sakyan, kung hapit ng ilaha, papaspason ka. Abo ang yaks. Yaks pa. Day Melody. Oh, naunsa ka, Janice? Ay, day, sorry gyud itaw, day, oy, sorry gyud. Ha? Ngano ka man, oy, naunsa ka diha, nga mura man kag nagkurog? Kining kuan ba ka na? Hubog kayo si Bragat, day ba? Oh, bitaw. Unya akong gihato dito sa kwarto ninyo. Unya? Akong gihatod sa inyong kama ay natumba bitaw mi kay nagsusapinday man wa ko kapiog ni bautong natumba mi sa kama. Mao man gyud na, Janice, basta hupog. Ay lagi pero pastilan buanga gyud ay kiruban sa manhinuon ko. Oh, unsa? Nagtuo siya nga ako si Melody. Unsa? Nagsiki bitaw na siyang haok na ako dayo na maingon. Oh, Melody! Oh, Melody! Uy, mau ba? Ay, gitok mo na ako dayo. Oy, ha? Dahog lagi sa kama. Oh, ha? Oo niya? Ay, nahayag og diretsog hagok, oy. Ay.
Hangtod asa kutob nga makalikay ko niya, Janice. Day Melody. Unsa may buot mong ipasapot. Gipainom na ko siya maayo, aron mahupog. Og arong way mahitabo ninyo. O, Janice. Magsugod na ang akong kalbaryo. Day Melody. Tabangi ko, Janice. Unsa may akong ikatabang, day. Tabangi ko kampo nga. Masagubang ko pa kining tanan. Ay, sa tandang higayon, mag-ampo ko, day. Salamat, Janice. Kining. Ay, banga. May buyags. May. Nagtikanggang niya pa rin ito, May buyags. Hoy! Sige mata. Bayabing. At sa rasa. Las dos na skadlaon. Ngumpra na ta. Ampra. Ngadto na tas karbon. Adyo carbon. Ay, okay. Nindot na yung karbon. Dako na kay gawan. Bangay. Limpyo na kayo. Bangay nindot pa ang tayo katugda. Ako bitaw. Nakainom ang kuta. Bitaw. Si Baykaloy. Asa siya? Oh. Wasa siyang igdanan. Wa man. Wa. Bangag sa lubot. Nilayas na. Ha? Nilayas? Unsay? Uy. Basi no kitinood na niya nga. Magpalayo siya ining dapita. Mau ba? Pangitawan ako. Basig tos gawas. Nagpahangin lang. Itaan ako. Susiya! Pagdali! Bay. Unsa na? Ha? Nakita ni mo sa Baykaloy? Bay. Wa, uy. Asa na ka to siya? Ha? Tanaw na ko ang iyang backpack. Naman. Uy! Hala! Wala dire! Ha? Unsay wa na? Wala ang iyang backpack. O gasta ang iyang sapatos. Kun mao. Nibiya na yun si Baykaloy. Iyan tang ibiyan. Kabati mo niya Wa na tay amigo. Laki yun sa na oras sa mula ka. Kuan bay, alas 4 kadlaw na sila munarga. Kaya no? Mo ba? Oh. Di ba abing? Siya kinina nawag. Hello? Hello! Baykaloy! Asa naman ka? Pag-ayo-ayo mo diha, bayabing. Asa na lang ka? Larga na ko, bay. Asa man ka ba yung kiyari mo Mukuyo kong dami! Nabaybaw naman ko ninyo, di ba? Ha? Mukuyog mo? Oo! Sus. Bay, way ka siguruan ni nga akong lakaw. Diyan na lang mo, bayabing. Magmahay minimo, Baykaloy! Magmahay minimo! Sige lang, mahay. Di ka tunay nga amigo! Sige lang, God. Mahay lang mo diha. Kung unsa ganing akong lakaw dito, manawag ra ko. Sige, bye. Buang siya! Hanggaw siya! Di na ko niya! Di na ko niya! Pastilan bay abing may. Juan. Sabton lang nato siya bay abing. Para na ko! Di mayong sabton. Nga diretso siya! Pamiya! Diretso lang pamiya! Isakitan ko! Sakitan ko sa iyang pagbiya! Sakitan ko! Pero, tinigod, siya man, nabayot na ka? Ha?
Sakit sa kong Ain ko. Uy. Kwarto ka ni. Hayag ang suga. Ni ako sa sahog. Uy. Saan na ba orasa? Hapit na alas 4. Di ako matug sa sahog. Si Melody. Oops. Si Melody. Si Melody. Kiliyasan ko ni Melody. Melody! Asa ka? Melody! Barag akong linaktan na. Melody! Sir Bragat! Janice, si Melody, Sa'yo nga ni Simba, Sir Bragat. Ni Simba? Oo, ni Simba. Ay, dool raman diri ang simbahan, sir. Siguro ka nga ni Simba siya? O lagi, sir, ni Simba siya. Nga naman mo kuyog Kundi kuyog pa ko, sambot ka magkabuang kag pangita diya. Ugway makasulti di mo kung asa siya. Mau ba? Di na siya nagkatog gabi, ha? Ha? Di na siya nagkatog gabi, Diri lang siya sa sofa na to gabi, sir. Ha? Gano'n man? Nisod na siya sa kwarto ninyo, sir, pero wa man siya makapadayon tungod kay diha man ka sa sahog, nagbabag man ka sa katre, nagtihaya ka. Unsa? Hinungdan nga ning gawas na lang si Day Melody og didto sa sofa na tog. Mao ba? Hubog ka man kaayo gabi, sir, oy. Ha? Wa na kay kasayuran. Ha? Nisuka man gani ka. Mao ba? Wa nagyugkay kalibutan sa imong gibuhat gabi, sir. Ngano, Janice, ha? Unsa may akong gibuhat, ha? Unsa? Ay hubog na manggog ka, sir. Ay, lagi! Unsa may akong gibuhat? Kuan ka nang, ako mo ay gahatod ni mo sa kwarto. Ay, pastil lang, bugata ra ba ni mo? Ikaw yun ang naghatod na ko. O lagi, sir. Huba ni mugsuka. Gihatod ti ka sa kwarto niyo ni Miss Melody dinhi sa hotel. Oo niya. Wag yun ay ka may bahaw, sir. Lord, hatagi pa kog igong kaligon nga masagubang nako ning akong kahimtang karon. Maluoy ka. Og kining tanan akong gibuhat para sa akong ginikanan. Makiguban ko sa tao nga wa na ko higugmaa. Ayaw na lang gugugpugsa nga mutugan ni mo, sir. Kay masuko ka o niya. Masuko o hinuong ko, kundi ka mutugan ako, Janice. Ay, pagdugay. Kay maligo pa ko. Bida. Labad pa ning uo ko. Ay, ayaw na lang lagi, sir. Ay, kalitsi, baya bangag kasilong. Unsa malagi akong gibuhat? Ay, sa dihang gihatod ti ka sa kwarto, sir. Natumba man ta sa kama. Unsa? Oo, sir. Natumba ta sa kama. Unya, nadatugan ko nimo. Uy, unsa? Kada kong binuang. Oo niya. Nadatugan ko nimo. Unya, naan pagid ko nimong ako si Day Melody. Paghilom, Janice, ha? Paghilom, nagpataka ka lang, ha? Oo, mamugos manggod ka, sir, nga pasultihon gyud ko nimo. O hinungdan ka ni sulti ko? Unya, usamay nahitabo, ha? Hapit gyud ko madisgrasya nimo, sir. Unsa? Giromansa ko nimo, sir. Uy, unsa? Tinuod man bitaw na, sir. Na, di man gyud unta ko mutugan nimo ani ba, pero gipugos man gyud ko nimo. Ayaw ko pa ko awi, Janice. Oy, ayaw gyud ha, paruson di karon. Sir,
Sir, ayaw lang taon, sir, oy. Girumansa pa ko nimo, ha? Maayo gani kay napugngan ka. Karon tamparuso na hinoon ko nimo. Dangop na lang kos DSWD ani, sir. Unsa? Ayaw pagtinuntod sa nisa. Mao gani, sir. Kung dapatan pa ko nimo kay nisulti ko sa imong gibuhat, wala na. Di na mada, sir, oy. Na, mag-trending yun tayo ni social media. Janice, ayaw ha? Nuno, ayaw yun. Bao gani, sir. Ayaw lang taon kung hadlo ka nga tamparuson tanimo. Igo na. Palihog, igo na ha? Sila. Apasas Melody. De kwarta. Oy. Dawata. Gikumot-kumot lang nimo ng kwarta. Dawata na. Oy, hala. Pipila man ni bebe. Uy, linibo man eh. Imo na ang sobra. Diyak na. Kamaligo pa ko. Labad nga ko. Uy, iyang ihatag na ako ang sobra. Uy, baya. Unsa man eh. Suborno. Para di ko mo piyait sa iyang gibuhat. Hinoon. Wa man yung ko mahilabte. Nahagkan lang. Hilamusan ko lang ne. Unsa kay sudan aning breakfast aning maong hotel. Doon lang mata. Maayo og taog na ay sa pawda. Si Bragat. Siya ra ka nang usa. Tuod da. Ay, magkaon na tagpagkaon. Og mutipon lang taniya masong. Asa magkahas Melody? Mao ba iho? Daghan na nga kong nainom. Nagpalabi ka usab di ay iho. Sobrang las kalipay, Daddy Masong. Sobrang las kalipay. Kalma-kalma lang. Ayaw palabing inyong iho. Unang gabi is inyong kasal. Niya hubog kaayo ka. Mau gani, Mami. Karon, si Melody. Akong gipapas ni Janice. To ako no sa simbahan. Mao ba? Akong tawagan. Akong tawagan kung asa na siya. Oy, naara si Day Melody. Nagluhod pa. Milingkod na siya. Doolo na ako. Day Melody. Janice, nganong niya ka? Gisugo ko ni Sir Bragat. Ipaapas ka. Si Mami. Hello? Iha, asa na ka? Di ako sa simbahan, Mami. Nisimba ko. Nangayo kong tabang ni Lord. Nga makaya ko kining akong kahimtang karon. Iha. Dili lalim, Mami. Nga makiguban ka sa tao nga bisan kamay. Wa ni mo higugma. Iha. Asa ka naman di ay. Pero iha, asawa ka naman niya. Tuman ang imong katungdanan isip asawa, Melody. Hello, Bekaloy. Asa na karon? Yan ako sa Negros Bay. Sa Gihulgan. Kumusta naman ka diha? Nagpangita pa ko sa kong mga parente dire. Padagkot pa ko sa lubong sa kong nanay. Okay, pagayo-ayo diha. Okay, bye. Sa'yo kaya istorya. Namiha ka bitaw na mo. Uy, hala. Kanang bago ni gawa simbahan. Si Miss Melody ka na. Day Melody. Boyax. Kumusta ang bagong menyo? Malipayon ba? Ha?
Murag sipyat imong pangutana. Unsa di ay? Mangutana unta ka. Nga? Nagsugpa na ba ko? Ana. Asa na si Kaloy? Nganong nangita ka ni Bay Kaloy? Gusto lang ko mahibaw. Asa na siya? Wa man mo nagkuyog. Nagpalayo na siya, Miss Melody. Oh, unsa? Unsay nagpalayo? Nibiya na yung si Bay Kaloy kagabi eh. Wala nakapaabot sa buntag. Gibiyaan namin niya. Mao pa? Murag dili siya makaantos nga magpabilin diri. Nga napakya siya sa iyang gugma nimo. Kinahanglan nga dawaton niya. Nga dili kami angay sa usag-usa. Unta, pero di man siya makadawat. Hinungdan nga, nagpalayo na lang siya. Basin sa liyong dapit, malimta niya ang napakyas niyang gugma. Buyaks. Lagi. Loy, kaya akong amigo tanay. Gikulata pa to siya sa imong nabana. Wag yan makasukol. Kay hubog man. Pero bisa gikulata, nya may bunog. Pero, migawas ka sa hospital, oy. Para lang makatambong sa imong kasal. Ug tuod man, bigto gid siya. Gusto pang ipagoyo ni Sir Masong, si Bay Kaloy sa gawas. Kay, dili siya gusto makatambong si Bay Kaloy sa inyong kasal. Dahil mga pulis, ibandoan ni Mr. Masong na ipagoyo si Bay Kaloy sa gawas. Pero, wa mo to man ang mga pulis. Tungod kay, wa man sila nakitang dautan nga gibuhat ni Bay Kaloy. Lagi, nagdugo ang kasing-kasing ni Bay Kaloy nga nagtanaw ninyo nga ni Paso. Dili lang siya ang nagantos, Boyaks. Sakitan lang siya. Sige siya paminaw sa inyong kanta. Then kamo nagduwit. Katong kanta ninyo nga, tumanon tagayod ang atong mga saad. Kasakit o kalipay, yayungan tang Gusto na, Boyaks. Igo na. Ay, still, laos na ko. Punan patan ako. Sorry kay Miss Melody, ha. Ako lang, gisulti nimo ang makaluluoy nga pagbati ni Bay Kaloy. Oh, Manginaot lang ko nga makakaplag siya og papay nga muunong niya. Miss Melody, Sagdi lang. Naigi na ingon nga ang gugma balod nga mahimong ibanlas ang iyang kaugalingon sa malagit ug mahait nga bato. Dili niya egsapayan nga siya mapuskay. Lamang nisangko siya sa iyang tumong nga mao ang lapihan. Lauma. Pero daghang babag, Boyaks. May ragyod nga. Wa, bako mahigugma. Kay, sakit hindi ay. Sakit man gani ng madagma ka o nakapanukod ka. Ang tuhod mo ay napangos. Unsa na ka nga ikaw? Ang imong dughan ug ang imong kasing-kasing ang nasamdan. Yay, Day Melody. Day Melody. Ato na ta. Nagsigig na og pagita si Mister naman, si Mama Barbara nimo. Ug lakip ang imong bana, si Bragat. Hey. Buyaks, ato na mi. Padayon lang, Day Melody. Oy, Buyaks. Buyaks asa di ay si Kaloy. Nilayas na, Janice. Unsa? Layas. Yes, si Abing. Sabing? Ay, nahubagan si itlog. Unsa? Ay, pagtarong gani na. Tinarong ding ako ba? Tarong bitaw ko. Pagtuon mo, giwi-iwi ko din nga tarong kong barog ko. Ay, bitaw. Kung nagpangita sa doon mo, Heheeng na siya, ha? Na? Miss ko siya. Ay, yaks! Ay, nagpadoog na diri si Melody Iho Bragat. Labing mayo. Hibaw ka, Iho. Gibati na mo ang kalipay nga makabaton ra gyud og katumanan ang imong pangandoy ug ang among pangandoy ni Masong nga ikaw ang mabana sa among anak. Tinuod gyud ka na, Iho. Muna'y ginaingon nga, kamu ang taytaya na mo. Mami Barbara, Daddy Masong, nga kami magkahiusas kami niyon. Muna'y ginaingon nga, we are meant for each other. Correct. Sakto gyud kaayo. Pero doon nalay mga hulga
nga kun wa pa lang ko magpugong ana. Magubot gito. Mami. Kadtong Bridget, ha? Ay. Nganong nito nga mang gitong panuwang dako? Kining ko, ani ni. Mami, igala ko siya. Mitambong siya. Mao ka na, mitambong lamang siya. Ay, bragat, nahibaw ka ng kining akong dunggan. Dali, kay di mo tengkag. Mami. O kining akong mga mataiho, dali kay ni ngusulimbad. Ilabi nagmakamatikod ko, og lihok nga dili maayo. O kini akong ilog, kini. Dali kay di makasimhot, oy. Ilabi dunay bukot-bukot na kalihukan. Mami. Barbara. Onsa, masong ha, onsa? Ay, ni Simang managi mo istorya. Masibang gyud di permi, anak gyud mapuntaryan nimo masong. Hoy, nako, Barbara. Hoy, masakpan tag mo ha? Ha? Ipliti tapos impierno. Napasangin nga way igong kamaturan. Hilom, masong hilom. Hoy, kamatuoran. Gusto na kay kakita ka ni Anas Melody. Oh, labing maayo. Honey! Darling Melody! Dali, mga unta. Nakakaon ako. Kaon una iha, magdungan ka dali. Busog pa ko, Mami. Dihaon na mo. Mag-ilis pa ko. Uy! Wa man lang ko tagda ni Melody, Mami. Ay, iho, sabta na lang ha ba? Ihong panggalang na, ha? Ipakita niya ang pagpangga, ihong. Oh, yes. Yes, Daddy Masong. Hello. May Boyaks. Bay Kaloy, nagkita mi ni Melody. Dili ko interesado. Ay, kuwan lang ba? Kanang nangita siya ni mo? Ganong nangita gud siya? Mabuti nga, nagpangita kami siya ni mo. Niya akong isultihan nga, nilayas na ka. Ganong iyo pa magisultihan? Ay, may baw siya. Nga, tungod niya, nilayas ka. Wa na lang unta. Ambing silpon. Tiyosan ng kaon mo eh. Ako na sa'yo magdidsulti. Tambay ka lang. Bisog ng kaon yun na siya. Bawala na. Niyaw. Ay, butang gikon ha. Halo? Bay Kaloy? Abing ni? Bebing. Kineng. Kumusta ka diha? Bagdoy pa. Patit-patit sa lata ba, Yabing? Diyan ka? Di na kang balik dire? Dili na tingali, bay. Mau ba? Pagayo-ayo diha. Kami dire. Padayon lang pud mi dire. Lamat, bay. Amping mo. Kining wa kami ngawa ni Melody. Sa sisgot mo man. Ipaningkamutan ko ng paghikalimot niya, bay. Pero usahay. Pero unsa? Usahay, mainumdum kong kalimtan siya. Unsa? Ato na kita, masong. Asa naman ta? Ulit na ta, uy. Ang magmakig-uban ta nila din sa hotel, lain kaayo. 3 days pa na sila diri. Sige. Mamaulit ako eh. Muguyog na lang kumi. Unsa? Dili ba hibugbukuyog ka iha? Naa si Bragat ka imong bana din eh. Di ko ganahan diri. Melody, miniyo ka na. Si Bragat ng imong bana. Mami. Iha makaton ka ra sa pagmahal niya. Og, anak, salamat kaayo. Salamat, anak. Mami. Janice, diri ka lang ha. Ayaw pagkawas sa kwarto.
Oy, ay, di man tingali mahimo day Melody. Iting pahuway naman. Musoda ka tos bragat diri. Nahatlok ko, Janice. Day Melody. Ayaw kong piyai. Karon, Melody. Ana, giimna na giti ka og para power. Kon kagabi napakyas ako tungod kay nahubog ko. Karon dili na inom power. Baya, kinaminam na ako kanimo Melody. Nga maangkon ko na ikaw ning higayon na. Ug dili nagyud makabalibad ako. Tungod kay bana mo na ako. Asawa ko na ikaw. Day, niinom na pod ka, day Melody. Gusto lang kong magkatuog sa kahupok. Oy, hala, day. Nisod na si Pragat. Ni ada siya. Hello, honey, darling. Wine? Black label na lang. Wala may blue label. Na, misulti unta ka. Okay, Rani. Janice? Si Janice na lang. Si Janice ang atong tigtagay, Bragat. Okay ka? Ha? Will you join me? Kining, wa pa kay ko bawasi sa akong giinom kagabi. Maayo ng pukaw na to. Di ba? Mao man ay buhaton sa mga drinker. Basta inig ka ugma, ugbog at pang pamati sa lawas. Magduog-duog pa ang uho tungod sa nainom sa miaging gabi. Pukawon ka na, arong mawagtang ang kaluya. Ug mubalik ang kalagsik sa lawas. Kuan, kining... Bitaw, Sir Bragat, kuan. Ada ko no na. Ay, maubantog akong lolo ba? Mausad to'y sulti niya. Mahubog ganito. Inig ka ugma, muidom na pud siya. Nga mabalik ang kalagsik sa iyang lawas. Kuan, kining... Bragat, ayaw kong ina nga lupig ka na ko. Ha? No. Dili, my dear honey, darling. Ipisan ti ka. Oh. Baso palihog, Janice. Oo, magkuha ko. Ayaw na lang di ay. Ha? Ayaw na lang. Kini lang usa ka baso. Okay ra ka, Bragat? Ha? Na usa ka baso ra ang atong gamiton? Yes. Okay kayo. Okay. Janice, ipisi ang akong bana. Wow! First time nga nabati na ko. Nga milito ka nga. Ako, imong bana. Bragat, nitubag baya ako sa pari sa dihang nangutana siya nga dawaton ba ikaw nga akong bana. Ug mitando ko. Miingon ko og padre. Di ba? Oh, yes. Okay. Janice, ipisi ang baso. Ipisi. Oo, sir. Akong ipisan. Niya. Oy, nesin niya si Day Melody nga ipapuno ang baso. Ustura, Janice. Ustura. One shot lang. One shot. Ay, gamay na kaayo na, Bragat. Kuan, putlan ta ng baso. Kining, saktura ka na, honey, dear darling, ha? Okay, ambi ang baso, Janice. Ambi. Oo, sir. Niya. Dili ko magpalabi kay tingali og agako nasad ko nimo, Janice. Ug imong giromansa? Unsa? Nahibaw ko sa imong gibuhat kapi. Janice. Why gisumbong si Janice nako? Pero nakakita ko nga maunay imong gibuhat kang Janice. Unsa? Uy, darling, honey, dear Melody. Pero okay ra, may sabot ra ko.
Tungod kay basin og bunga lang to sa imong kahubog. Or, maog yung imong kinaiya. Tiramid ka. Uy, usay tiramid. Mutira bisag maid. No, dili ka na mahitabo. Sige na, imna na ka na. Kay ako na pod ang sunod nga mo inom. Masong? Barbara. Kining mulakaw ko. Ha? Asa kuno ka? Nawag na ko katumbot mo palitog yuta. Sige lang. Maro-maro sa kang masunga ka. Bida ka ni mo. Naunsa ka man. Sige lang padawag. Unyawagin na palit. Kapoy ni mo, Barbara. Musa mo tagabusit, ani. Kwarta nga itong ipakita. Uli naasan ka na magsigilan sa kagduda. Duda. Usaw na ito paglambo, ani. Ay, lisod naman kang tuhuan, mauna. Ay, kanimo. Tanawar ko ding nagdagwala ko. Tanawar rin akong pamayhon. Nag-short na gani ko. Nagchinilas. Usa pa ba imo? Ha? Wala magalit ay ilis dire. Ya, magduda ka pa. Asa bagyog ka? Asa mo magkita? Wapa ko kay bao. Yaman kong hapiton dito sa may, doon sa may gasoline station. Ato ko ko magpaabot. Okay. Sige, diya ka na. Ay, kaniot. Gano? Oy, pahibaw akong asa mo ha kay muapas ko. Kasabot? Muapas ko, masong. Barbara? Tawagin ko ha? Nagkasabot ka? Ay, wala. Tawagan ka. Sige. Diya ka na. Ang dali ko. Seryoso ba ka siya? Nag-short lang tinuod. Nag-chinilas. Maayo unta og tinuod tong iyang gisulti. Niara komplete dong. Magdali ko. Masong! Masud ako. Huy! Pakalit man ka! Ngaw na kayo ko nimo. Dali. Dawi, ayaw, unsa ba ayaw ba? Unsa man yung imo? Mura ka magkanding. Mutakmag ka man dayon. Nimigaw ko nimo. Klarohon tani, uy. Ay, pagkadaghan na ba akong problema ron, ha? Unya ra ng problema. Masong, bungot ni mo ba? Masong, masong imong kamoy. Pasag nila ng mukha ma. Nangunaw ka? Oo, tural. Nangunaw ka? Oo, na di ka man nagpra. Huwag ka magpra. Yes, dali ba ini mong nakaus-us sa garter? Ahak na cute ni Giwed. Ipahimutan ko, uy. Tarong ako. Masong. Wag yun manawag sa masong ay makalagot. Ako gikontak iyang cellphone, dili sad makontak. Maro gyud kang masunga ka. Basta kay magpaabot ko siyang tawag. Bantay kang masunga ka, animal ka. Baro ka naman. Saman, ulit na ka? Abi kinahuman ka na magpabuto? Bawa ka na sa kahimtang ako. Tuan tigre nagpaabotos. Sabot lang. Sige lang sabot. Hoy, di ka mo pliti? Usay pliti. Bade ay, pliti may kakabalhabal nga bahog piot-piot ang driver. Diri na ako nga humot kay ko. Nisulikdat pa ng mata ni mo, di ka mo pliti, song? Sama ka. Bridget pa yan. Minlandi ka 1,000.
Oy, pangapira man na ako song, oy. Paita ng 1,000, oy. Ibili na mo rilo, be. Bili na. Oh. Mangitas Barbara. Ingnang gitulis ka. Unsa? Niyan ako CR. Patuon ako sa melody nga. Nahubog na ko. Aron, makumpiyansa siya na ako. Maro man eh. Nagtuo siya. Bugo ko. Ya kung paimnog maayo aron sa ingon. Mahubog ko og dili na ko siya maangkon karong gabi na. Kung maro ka, mas siway ko. Day Melody, ay matug na ko, oy. Hubog na bitaw to si Bragat. Unya na lakaw, Janice, kung makatug na siya. Mubalik na tugikan sa CR. Ni ana siya. Melody. Tug na ko. Sige, pahaway na. Uy, naghubo ka man kung sa imong karsones. Tawag na ko. Pusang akong karsones, ha? Igda na ko. Na, nakahigda na siya, day, ha? Oh, mugawas na ko. Okay, Janice. Sige. Okay na ko. Sa pangandoy lang kitang duha nagilidugma. Mga higala, at ang ianguban pa mga sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Basura ka lang. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ginhawa Delfin Ispares. Spinner, Randy Tayad. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aminidil Nacorda. Dalit gihapon kaninyo sa RMN Drama. Nagihigugma ka uwa na. Ugmaw to mga kalisteners ang part 19. So gamay na lang yun. Na? So wapa man po gikuan sa radyo nga naghinapos na. Pero sa akong duda hapit na yun matapos ning drama ha. Muna nga gamay na lang po ning agwanta. So magsugod na po taglaing drama pohon. Mga pasensya gud sa gihapon no. Kay nadugay-dugay ang inyong pagpaabot. Huwag mo sa lang to akong update. Thank you so much for watching and God bless na tanan mga ka-listeners. Amping mo kanunay.